Gawas kuno kang Rizal ug Bonifacio, kinsa pa may nailhan nimo nga hero? Si kuan, Aguinaldo. Na mga taga Siboya? Ila ka? Ah, Magellan. Taga Cebu. Oh, dili day. Apolinario Mabini. Kinsa pa? Si si Gloria, oh, si Kuan, si oh, si Ninoy Aquino. Mga taga Cebu, nang ilhan? Si Kuan Lapu-Lapu. O si Kuan Magellan. Heroes Day, di ba? Mo nang holiday. Gawas kuno kang Rizal o kang Bonifacio, kinsa pa nailhan nimo nga hero, bayani? Akong papa. Kaning kamot man siya para sa mua. Wow. Duterte. Okay, nabuhat na yung tanan, nasulbad man niyang uban. Wow. Si Kuan, Mabini. Si Gregorio H. Del Pilar. Si Juan Luna. Si Bonifacio, si... Mana si Dr. Jose Rizal, no? Sa pa, si... Bonifacio... Ah, basta maura. Buwan, pag pagtudlo di sa imong maestra asa day ka? Absent. Man!